Central Visayas mga katropa malinaon ra sa ika-14 or ika-40 katuig nga anibersaryo sa People Power One Bloodless EDSA Revolution mga katropa. Italya sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katropang Eric Panuno Tamaro. Live report. Katropang Jer, mga kagilaan nagmalinaon lang, no? Ang kitubok ang Central Visayas atol sa 40th EDSA People Power Revolution Anniversary. Pagtataw ni PRO7 Regional Director Police Brigadier General Rodrigo Maranan. Tinsubay po sa opisyal nga iyang gipabot ang iyang pagdaig ngadto sa mga personahe sa pagsigurong malinaon, hapsay, way kagubot atol sa pagpahigayon o mga rally, public assembly sa mga sakop sa kaniyang progresibo nga grupo. Ang naaso yung kalampusan sa pag-obserbar pagulang buhay pa usab ni Maranan tungod ni sa disiplina sa pagpatuman sa plano sa seguridad sa PRO7 nga nagpasiugda sa proactive deployment, layered area security, traffic management, crowd control, interagency coordination, strategic positioning sa atong police assistance desk ug medical teams. Yun man hugod sab nga pagpatuman sa maximum tolerance aron mapanlipdan sa ang konstitusyon nga katungod usab sa publiko sa malinawng assembleya. Giila usab sa atong kapulisan o sa PRO7 Regional Director ang kooperasyon o disiplina sa mga partisipante, mga organizers sa kining nagkadiya sa mga progresibong grupo kinsa mituman sa natukod ng mga lagda o regulasyon. Labi na sa pagsiguro nga gikinahanglan ang mga permit, pagsunod sa mga kasabutan, mga giya na nagatampo usab sa hapsay nga pagpahigayon sa mga kalihukan. Gipamatod usab sa PRO7 ang ilang pasalig o pagpanalipod sa demokratikong kagawasan samtang nagbintina sa kalinaw og kahusay. Di pasiugda nga mga responsable nga kining pagpamulis o mga kooperasyon sa publiko nga nagpabiling hinungdan sa epektibo nga pagduma sa mga asembleya sa publiko. So far katupang Jerry mo nito kasikas gikan sa PRO7 mga katropa basta kami nisgutan di ay kaping nga ginawa sa Yaswat Incorporated kasaliga numot lami sustansyado pa Santo Blas Coffee Mix alang sa Rigosang Pilipino para sa Pilipinas yung katropa Eric Amaro XFM News. XFM report.